nga sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw ug mga katingalahan butang nga wala mo pa hisay. Bisan katong mga pag-ampo nato nga para sa ato imposible kay naa bagoy dili mahimo ang Dios. So for with God nothing is impossible mga igsoon. Tuguti ko sa pagbasa sa Episode 3:20 giingon dinhi, daygon ta ang Dios kansang gahom aniya kanato ug mo'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon og hunahon. So naay gahom no mga igsoon nga aniya kanato og makahatag og labaw pa diyan sa atong paabot sa atong panghuna-una no o sa atong pangayoon. Labaw pa ang pwede mahatag sa Ginoo kanato mga igsoon. Salig tuo ampo nga kinasingkasing mao ang gikinahanglan sa Ginoo. Kay di siya gusto anang maduha-duhaon no. Ang maduha-duhaon dili gyud makapaabot nga hatagan sa Dios sa iyang gipangayo mga igsoon. So sugdan nato sa pag-ampo sa atong una sa atong president sa mga kauban paubos no sila magkahiusa unsa mga kaayuhan ilang tuyunan alang sa paglambo no sa atong nasod labi na sa atong ekonomiya dayon ang pagkamatinud-anon sa ilang pagserbisyo o labaw sa tanan ang kaluwasan maabot kita usab kanila ug padayon natoy ampo ang kapsay kalinaw sa atong syudad sa atong nasod gamiton sa Dios ang atong mga kasundaluhan, kapulisan, bisan ang atong mga barangay tanod, bisan ang atong mga kita nga mga lumulupyo, mga sibilyan, matimbayayong unsa man ang mga kadudahan, gamiton ta ibutyag sa Dios ang mga lihok sa mga daotang tao. So para na tayo ampo ang mga 8 grupo, mga sila mobalik na sa Dios o sa atong gobyerno. Padayon na tayo ampo ang mga kalamidad, labi na karon na yung mga pag-ulan-ulan, no? O ang Turkey, ato pong i-apel, no? Ang nasod sa Turkey nakasinapi og earthquake na sila mapansin dili lang sa area sa Turkey kundi ang mga kasilinganan ng mga nasod mo tabang bisan ang mga lagyong dapit mo padala og supply tabang kay sila ang grabeng napektuhan ni mga panahon na mga igsoon no sugdan nato mga igsoon as the spirit leads unsa man ang padayag sa Dios kanato mga igsoon dili man namo kamo madungog apan ang Dios ang iyang presensya lahos dungog sa tanan kitang tanan iyang madunggan labi na ang atong pagtawag kaniya ug pagduol kaniya tinud-anay kinasingkasing mga igsoon magampo ta among Dios amahan nga labing gamhanan nga nasa langit dalaygon ka sa among mga kinabuhi daghan kayong salamat Ginoo Lord God sa nilabay na usab nga semana nga kami Lord God imong giproteksyonan sa tanan namong mga lakaw ug panikay-sikay paginabuhi ug sa provision Lord imong gitagbo ang among mga panghinahanglan gipaigo nimo Ginoo wala mo kami pagot ni Lord o sa paggiya Lord sa among mga pagabuhaton ug labi na gyud Lord sa imong paghatag og tinguha sa matag adlaw nga kami magdebosyon kami mamalandong sa imong pulong mag-aawit ug halad sa pagsimba diha kanimo Ginoo salamat sa imong pagkamaayo salamat sa imong grasya Lord nga bisan pa man kami adunay mga kapakyasan apan ang imong grasya naghingapin Lord alang kanamo Ginoo salamat among balikon ang pagpangayag pasaylo Lord sa among mga nahimo nga kalapasan o Dios sa una-una sa pulong ug labaw na gyud sa buhat ug apil po Lord ang wala namo gihimo Lord nga imong mga sugo kanamo Ginoo Lord tabangi kami nga makalikay Lord sa pagpakasala makalikay sa pagbuhat sa dili makapahimuot kanimo Ginoo Amahan o na Lord among idangat kanimo amahan ang among nasod sa Pilipinas dili kami nanimuyo ikaw Lord ang tabang magagiya magadirect sa mga namunuan sa among nasod labi na sa among presidente ug sa among vice Lord sila Lord magabuhat sa insakto magabuhat sa mga maayo alang sa kalambuan sa nasod sa Pilipinas Ginoo na sila magkahiusa uban sa mga senador mga kaubanan Lord nga mo panday Lord sa mga balaodnon
nga dili mahisupak sa imong kabuton, Lord God, nga sila magkahiusa alang sa kaayuhan, Lord, labi na sa mga kabus nga mga nanginahanglan Ginoo. Lord, unsa man ang ilang pagabuhaton, Lord, ikaw magagiya sa ilang mga panghunahuna Ginoo. Ug naa may mga nagabuhat og lahi nga mga motibo, ikaw Ginoo magabutyag niini o Dios. Lord, walay dili nimo makita Ginoo, tanan dayag kanimo Ginoo. Sa Lord, ikaw mong saligan nga maklastar ang mga namunuan unsa man ang ilang mga pagabuhaton, Lord God. So, among pagampo nga sila magkahiusa, nga sila ang grasya sa kaluwasan moabot kanila o Dios, magagamit ka sa imong mga katawhan labi na sa mga tao nga duol kanila Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton dili lang sa among president kundi daon paubos sa mga namunuan sa among mga nasod, sa mga matag syudad, matag barangay, Lord nga ikaw magyud among gila nga nagatuboy ni Lord God. Amo kanang ikaw ang nagbutang kanila niini o ang imo lang gusto nga amo silang pagatumanon o amo silang tahuron, Lord. Labi na kung sila nagbuhat, nag-implement alang sa kapsayan, alang sa kayuhan sa nasod nga among gipuy-an Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Dios. Amo nang isalig kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug dugang pamahan Lord God, amo sang padayon nga ampo Dios ang kahapsay ug kalinaw sa Pilipinas. Padayon ka Lord magatabang, magagiya sa kapulisan kasaluhan, nga dili magkumpiyansa, nga dili hugkaan ang pagbantay sa mga checkpoint, Lord, nga makanunayan ang ilang pag-monitor, pag-rubing, aron Lord, ang mga daotang tao dili maka-create, dili maka-purma, aron o kadaot Lord God, tabangan nimo ang mga kapulisan sa daluhan, magabutyag ka, magapadayag ka sa mga binuhat sa tago, mga plano sa tago sa mga daotang tao Ginoo. Gamiton mo sa Lord, bisan ang mga barangay tanod, bisan ang mga sibilyan, Lord, na mo kupirit alang sa kapsayan sa nasod nga gipuy-an Ginoo. Salamat to Dios, Lord God, sa imong pagabuhaton. Mayon man amahan, padayon na mo ampo Ginoo Lord God, ang mga daotang tao, mga walong grupo nga nagaliho kontra sa gobyerno, amo padayon nga pagampo Ginoo nga mudaghan pa sila nga mo surrender Lord sa gobyerno o labaw sa tanan sila maabtan usab sa imong mensahero Ginoo. Ikaw Lord ang panalangin kanila Ginoo. Mag-aabot ka sa imong pamuhat Lord sa kanila Ginoo nga nagatago-tago sa kalasangan o asa man sila Ginoo, ikaw na sayod na among pagampo amahan nga Lord imo man apil man sila nga imong gipadaygan sa imong gugma Lord busa Ginoo, ikaw Lord ang magapadala sa imong katawhan mensahero nga magmaisugon aron mapaabot mga misyonero Lord meaning mga tao nga kontra sa gobyerno Lord God. O napangay sa mga mong gobyerno sa ilang mga pamaagi, pagpanawagan o maghahatag silang mga sakto nga panginabuhi, livelihood sa mga katawhan ug ang pagproteksyon usab kanila Ginoo. Lord, labi na kay ang mga nag-surrender na sigurado gayud Lord nga gidumtan sila silang mga kauban nga wala pa surrender. Ikaw lang yun, Ginoo among saligan ang ilang safety, sa ilang panginabuhi, o labaw sa tanan ang kasiguruhan sa kaluwasan moabot ka kanila. Salamat sa imong pagabuhaton o God. Ug mayon man Lord, para na mo ampo Ginoo ang mga kalamidad, Lord God, iiway mo kami Ginoo sa mga earthquake, Lord, uban pa Ginoo nga mga kalamidad, labi na ang bagyo, Lord, mga kaning pag-ulan, low pressure area Lord, nga na nakapasok among pag-ampamahan nga ikaw mag-aamping nga walay mga pag dagkong to pag dagkong baha Lord, dahili sa yuta, wala kay mga kinabuhi nga makalas Lord, tingnan nimo ang mga katawhan sa Pilipinas Lord nga nimuyo Lord, ikaw lang din Lord ang mag-aamping nga malikay kami sa mga kalamidad Ginoo. Ikaw ang labaw may control sa tanan, Lord, ikaw may gibutan sa tanan,
ug ikaw ang nasayod sa tanan Ginoo. Busa Ginoo, ikaw lamang ang saligan, Lord. Kay ikaw man ang labing gamahanan nga Dios, sovereign nga Lord, o may kagahom o may kontrolar sa tanang panghitabo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ng Dios. O para na mo ampo amahan Lord God ang Turkey, apil na mo kini nga nasod Ginoo, nakasinati Lord sa grabe nga pagyanig sa earthquake Lord, nga bisan ang solido nga building Lord na ugno, nahagsa Ginoo. Padayon na mo giampo amahan Lord ilang kahimtang karon sa mga survivors. Ikaw Ginoo Lord God ang mga tabang Lord, mga comfort labi na Ginoo ang pinakasakit sa mga namatayan gid Ginoo. Ikaw Ginoo Lord God ang mga mga tabang kanila, pag provide sa ilang mga panginhanglan karon labi na Lord ang area wala sila insakto nga tulugan, sa ilang tubig nga supply nga limpyo, sa ilang pagkaon Lord, ug ang trauma Lord nga gibati nila Ginoo sa ilang kadlok Lord, mga unsa man ang mga kasikas aduna na sila kadlok kabalaka Lord, mapobre man o madato Lord, himo Ginoo nga ang sitwasyon nga ilang gatubang kani hinungdan nga sila musangpit modangop kanimo Lord, ug ikaw mutubag mulig-on Lord sa ilang kahimtang Ginoo. Lord, mamuhat ka ditong dapita Ginoo. Lord, ikaw magagamit sa mga nasod nga nakapalibot dool pagbisan ang mga distansya nga mga nasod Lord nga magapaabot sa ilang tabang Lord ug labaw sa tanan dili mawala ang mga katawhan nga imong gamiton nga mga imong tinawag aron didto gamiton Lord sa pagsangyaw sa mensahe sa mga balita nga maghatag og buhing paglaom sa mga katawhan dito Ginoo. Salamat kayo Dios among isalig kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O para nato yampo magsuon ang syudad nga diin kita nanimuyo ni Cagayan de Oro, ang mayor, sa iyang vice, sa mga kauban, sa mga programa, tayampo no. Peace and order sa Cagayan de Oro. Dayon mga kalamidad ato pagpadayon nga ampo ang curfew nga ilang planuhan no nahisgutan naman ni ato pagampo nga mapadayon kini alang sa kaayuhan labaw na sa kabataan. So padayon sab nato ampo mga drainage o kining face to face nga klase ug ato pong mga kadalanan ang traffic no mga merkado napadayon nga ma-maintain ang kapsay. So kana mag-isyon atong iampo ampo talabig gamahanan nga Dios amahan dugang na mga ampo ang syudad sa Cagayan de Oro diin kami nahimutang Lord among pagampo amahan nga ikaw magagiya magatabang Lord sa among mayor sa iyang programa mga kini makahatag kayuhan kalambuan sa syudad Ginoo o labaw nga makabenepisyo ang mga kabus ng mga katawhan Ginoo. Salamat nga imo siyang gigamit ang mga mayor o mga kauban sa mga nindot nga programa nga ilagay yung gipanghatod ang serbisyo ngadto sa matag barangay ug bisan sa mga suok nga barangay sa among syudad Ginoo. Lord, salamat sa imong paggiya, sa imong pagpanalangin, sa imong pag-uban, sa iyang liderato, Lord, na himo kini ilang mga pamaagi nga gidala nila ang ilang serbisyo ngadto sa mga barangay, sa mga proses sa lisensya, mga kasal ug uban pa nga buluhaton nga magaplastar mahimong legal sa mga tao nga kinabuhi nga wala pa mainsakto Ginoo. Salamat sa imong pagtabang, Lord. Salamat sa imong paggiya ug padayon ka magagiya sa mga buluhaton, mga desisyon nga ilang paghimuon sa syudad Lord. Lord, og labaw sa tanan, grasya sa kaluwasan, Lord, maabot ta usab kanila Ginoo. Og mayon man amahan ang kahapsay kalinaw sa syudad, Lord, ikaw lang gid Lord magatabang nga ma-maintain ang kahapsay kalinaw sa Cagayan de Oro nga mahimong luwas ang syudad nga suluyan
Lord, kung na may mga taong buot mo samok, ikaw Ginoo ang magabutyag nini sa among mga kapulisan, kasunuluhan, mga barangay tanod, bisan ang mga sibilyan, mga matikod nini Lord, dali gilayon nga mo report sa mga otoridad Ginoo. Lord, salamat nga sa mga nilabay nga adlaw, malinawon ang syudad. Salamat o Dios sa imong pag-amping ug imo Ginoo nga ma-maintainer kini. Lord, salamat sa imong pagabuhaton o Dios. Ug may man Lord, para na may ampo ang kagayan di oro, especially diri Lord, dali kayo mo apaw ang tubig, labi na sa mga pag-ulan ang pag-ampo amahan na Lord, ampingan nimo kami, likay mo kami sa lalom sa tubig, Lord, o sa mga earthquake, bisan sa sunog Ginoo, among pag-ampo amahan nga maiway ang syudad sa mga sunog Ginoo. Lord God, para na may ampo Ginoo ang mga drainage system Lord nga mahimong insakto ang pagkatrabaho, pulido, ug paspas o Dios kay aron kini makasagang sa mga tubig nga gikan sa bukid Lord. Kalong Lord magagiya, magatabang sa mga nagtrabaho, naglid ini, nabangi Ginoo o ikaw Lord protektar Lord sa budget Lord nga para niini nga madapat yun kini sa insakto ug dili adto sa mga lahi motibo nga mga tao Lord, ikaw lang yun Lord ang mga tabang ang sakto nga proyekto ang madapat labi na sa mga road systems mga kadalanan salamat sa imong pagabuhaton o Dios ug parayon usab na may ampo man ang mga paghapsay Lord sa kamerkaduhan mga kadalanan ikaw Ginoo Lord God ang mga giyas mga pulisan RTE ma-plaster gayon ang mga kadalanan ma-maintainer nga dili maghuot ang dalan Lord dalan gid Lord magigiya usab sa among gobyerno so asa na pud sila mo dugang og kadalanan aron diversion road Lord God aron makulang-kulangan ang traffic. Salamat sa imong pagabuhaton o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O parayon usab namo ang puamahan Lord God ang curfew nga ginaplano Lord ikaw Ginoo maghatag ni katumanan kay makita namo ang kaayuhan na pwede nga mahimo niini labi na sa mga kabataan nga nagalatagaw sa laom ng kagabion, mga tao nga walay sakong tuyo sa panahon sa kagabion Ginoo. Ikaw lang gid Lord ang magatabang sa among namunuan sa among syudad ug mo-coordinate sa kapulisan sa insakto nga pag-implement niini Ginoo. O katong ilang giplano Lord nga ang mga fraternity wag tango na ug i-divert ngadto sa sport tagaan sila kahigayunan nga ang ilang mga talento madala ngadto sa sport ikaw Ginoo ang maghatag ninig katumanan kay nindot kini Ginoo pan sa imo kining pagtugot among gisalig Ginoo salamat kayo Dios Lord God ug parayon sa namo ang pamahan ang face-to-face nga klase Lord diin ang mga kabataan sayo kayo preparar sayo kayo manakayan magatabok sa kadalanan among pagampo man nga ikaw magaamping sa matag kabataan nga nagaeskwela ma-private man o public Lord magatabang usab ka Lord sa mga head sa RTE head sa mga pulisan bisan sa mga barangay tanod nga aduna untay butang ang mga muposte sa mga eskwelahanan Lord nga mo abag o tabang bisan ang mga kapulisan na aduna na sayo nga pagrubing Ginoo Lord God ikaw Lord ang magatabang sa mga otoridad nga may kalambigitan ni ini Ginoo salamat kayo Dios dalaygon ka sa tanan ikaw lamang among saligan o ang imong kabuton may matuman mauman ka na ang makahatag ka namong kaayuhan Ginoo salamat kayo Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus amen o amen